Okay, pandesal ka balag 50. Yes. Thank you. Janvis.
kusog ni motora mga bay kay 1 pila ni 125. Lahosan na to ni gamay. Lahosan ta dito sa atong kan mga bay, dulaanan. Mura makaya ra na to ni top end. Mura makaya ra na to ni top end siguro mga bay. $148, $150, $153. $151. Kahit dirira okay na, makadulo ko 150 to, makadulo ko sa 150 si power to 150 to 125 ba to nga motor. Basta Kiwi to siya, Kiwi nga 15 to ang imo makita sa iyang logo. Yeah. For the content only. Pasensya. So 152 speed.